Kritikal ang kahimtang sa rider ug sa iyahang backrider human mobangga ang motorsiklo nga ilang gisakyan sa multicab sa National Highway sa barangay Hilocon, lungsod sa San Jose sa Negros Oriental. Gidala sa Negros Oriental Provincial Hospital sa Dumaguete City ang duha tungod sa grabing kadaot nga ilang nahiaguman. Sa investigasyon, gingong gikan sa Pamplona ang motorsiklo ug mopaingon unta sa Sibulan. Apan pag-abot sa likuunon nga bahin sa kalsada, milahos ang motorsiklo ug mibangga sa luyong bahin sa multicab nga naghunong lang daplin sa kalsada. Sa katusog sa impact, nalabay ang backrider samtang ang rider napasok sa kilid nga bahin sa multicab dayon nahagsa sa yuta. Diha-diha dayon gihatod sa mga saksi ang duha nga walay mga panimuot. Gisusi pa sa San Jose Municipal Police Station kung unsa ka kusog ang dagan sa motorsiklo ug kung nakainom ba ang rider sa wala pa mahitabo ang insidente. Ang duha mga mulupyo sa barangay Kalikanan sa lungsod sa Pamplona.